Gimugna kining maong sugilanon aron dili pagtamay sa atong kaigsoonang PWDs. Kung dili paghatag og pagraom nga dili babag ang kalahi nimo sa uban aron kabuoton mo ang bangaw sa kalampusan. Kinsay imong pangan? Sa pinaklas ka pagkasulti, sir, ako si Miss Triple L, kun Laila Libat. Libat gyud kang tinuod? Tutuki ko mga mata o makita ni mga duha ka dagway sa kamatuuran. Okay. Dawat ka na. Sakay na sa auto. Mapasigarbuhong idalit kaninyo sa RMN Drama, kining sugilanon, Laila Libat. Uy! Lipat ka! Ayaw pang pinaldita! Ano ba naglibat ko? Dili ko tao? O sa bagad, duha ko sa imong tanaw? Isunto ko ni mo! Daw gawa, oy. Usara manggug ka sa kutanaw, maong bullseye. Hoy, Laila! Layo si Ribaya, oy! O gano'n palayason man kunimo? Tungod kay wa kay angay nga magpasupaso ining mansyon, kay libat ka! Hoy, kasad! Venus ginamos! Amo ding bay! Busa, bisan libat ko, may katungod ko magpaso-paso din sama sa prinsesa. Usa ka binuhat nga nagpasaan sa usa sa labing bugaat nga kasakit, ang pagbiay-biay gikan sa uban. Apan bisan pa niini, mibarog siya aron ipakita nga dili siya lahi sa uban nga gitawag og normal nga tao sa katilingban. Laila Libat. Sugilanon nga sinuwat ni Maria Gina Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, Ariel Mancao. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Laing dalit kanato sa RMN Drama, Laila Libat. Ang miyagi ato na sayran, kalit lang nga magpakasal na subsiriction kang Venus mao nga misadje si Bimbo nga mag-double wedding na lang sila. Apan nakabantay si Teresita nga may laom gyud nga problema sa direksyon. Unya paghibaw ni Luisito nga misugot na si Laila nga magminyo sila si Bimbo. Gisukit-sukit na siya maayo ni Luisito. Hangtod nga nakigsulti na gid kini kang Bimbo. Unya kalit lang nga mihukom si Luisito nga mobakasyon sila si Laila aron makapanghuna-huna og tarong si Bimbo. Karon mga higala, dita maglangan niya ang sumpay ning sugilanon, Laila Libat. Someday you wish upon a star, wake up with clouds of fire. Ay, ano sa Manila ba yung mga bakasyon sa Papa? Ayaw kahadlok ini katong bakasyon, Laila. Importante kay ni siya mong kinabuhi. Ha? Asa man yun pa? Wadto ta sa dapit. Nga mao'y makapausap sa dagan siya mong kinabuhi, Laila. Pa! Kuyawan mo sa taan ng imong gipanulti, pa? Nganong maumanin mo sa dagan sa kong kinabuhi, pa? Tungod kay doon ako'y gustong mahitabo siya mong kinabuhi. Nga mausap sa tanang pagtanaw sa mga tao kanimo. Aha? Mao nga, andama na lang ang inyong kaugaling. Ay, unsa man na pa? Mag-uol ko, ana, o malipay ko? Posibleng malipay, posibleng magul. Na, muli gitangat ang istorya, ha, pa? Pa, kalma lang. Matukan ka. Pa, uy. Samutin ko, baan naging ko ini, kikalit ang kakatawa diha, pa? Ay, mudyo kong pagkataon. Relax lang. Nasod ipaninong ko. Tanawa lang unya ang sunod nga mahitabo, Laila. Unsa magyud kay plano ni Luisito? Nganong yaman gidaog bakasyon si Laila? Kalit pagit kaayo? Oh, Digoy, mayo kay ini ka na. Ma'am, pasagta ko na po. Kay natuyok na ang akong kuta ko sa mga paghitabo. Nag-leave na lang gani ko pila ka daw. Nagkaguliyang man lang o galitinhi. Mamaluwi ka, tagi kong update sa mga panghitabo. Una nga kinahanglan mong mahibawan, Digoy. Nga magminyo na gyud sila si Bimbo o Laila. Pangad sa ilong. Mahina yun gud ang tisting uyab niya. Di na na joke, ma'am? Dili na, Digoy.
Huh? Nato bang na si Bimbo kang Luisito? O nga naman lagi nga na makasyon man sila si Sir Luisito o si Layla. Kanak, mao ka nang nakapahibong na ko, Digoy. Kalit lang yun ang desisyon ni Luisito. Uha ka to isibat ni Sir Luisito si Layla, ma'am. Unsa? Unsay isibat? Basin o dili siya gusto nga si Bimbo ang mapana ni Layla. Unsa? Mao ka? Bimbo? Oh, Venus, niyam lagi ka? Ambot na unsa na ning kinabuhi ah. Ako na mahinuon kinahanglan mo bisita din sa iyong office ang makikita ni Rexon. Nestabot mo nga, ani magabot? Wa, dili siya makontak. May trabaho ba siya? Wa man sab. Wa ba ka itong pagkikal ni Tito Luisito ug Layla? Kay hain na day sila. May bakasyon. Abi mo, malipayon kay Kurong Venus. Kay klaro na gud ang among kasal ni Layla. Inigbalik nila gikan sa bakasyon, kasal na dayon ang among andamo ni Layla. Bahala na ka na sim kinabuhi, uy. Ang akong gustong ikasulti karon mao si Rexon. Kinahanglan magsultigid mo para sa double wedding. Double wedding? Kasi mag-double wedding? Kita gud. Ikaw og si Lexon, o kami sab si Layla. Tinuod ka, Bimbo? Mag-double wedding ta? Oh, tungod kay... Oh, ayaw na. Wa pa na kasulti ni Lexon nga magpakasal na mo. Ha? Wa pa. Nga naman di ay, kaya sama di siya nakahisgot sa among kasal. Nahiskot na sa diyan, naghiskot sa ni si Layla, may tungkol sa among kasal. Mabitaw nga, misagis na lang ko nga, idungan na lang ang inyong kasal sa among kasal ni Layla. Wow! Makigminyo na ginayin ako si Rexon ako, Bimbo. Mawala gina among gisikutan. Pero, Venus, mas may tigal ang di lang ko na ka magpahibaw na eleksyon nga. Nasultihan tiga ini. Unsa? Paabutan na lang nga, i-confirm na direksyon ni mo na mag-double wedding ta. Okay. Excited naman ko, Bimbo. Maminyo na ginayin si Rexon. Dong, Rexon. Nagsulo malagi ka ginom diya. Wadi ka mo trabaho? Lingkod anay. Balik kong inom. Oh, kini kay wadi niya nga di mo kiti usad ang mga ilaga. Kay wa man din ang iring. Sige, one shot lang. Kining unsa may imong gi-celebrate? Pinagis pagtinom. Tabuang na ko ni. Bangag sa ilong. O sinabuang ka na ko. Pagtarong di ha? Klaruha na. Dong, klaruha. Kay sa amo namang pagsuod ni mo sa mental hospital. Bebe, imnang ka ng problema ni mo. Aron sa ingo niya na bubuhagay. Nganong naingon man ko ininoy di ko. Ha? Nganong di ay dong? Nadiskubrihan na ni mo nga bayot ka? Oh. Magtarong di ha? Di di ko. Igo ka rasang ko mo. Kalma na. Joke lang ito ako. Ayaw ka suko kay kumiti ito ako. Bebe, suti ko no ko. Nganong buang na ka? Ha? Sige. Tungab pa. Tubil pa. Aron, kuskan kang mutabi sa imong problema. Ipabuhakay na. Kay tiwasan tra. Sarog di mo lagom ng problema, ha? Bimbo, excited na kay kung muna sa kasal mo ni Rexon. Labaw na ko. Kung makasal namin si Layla, gusto ko nga makabaton din ng mga anak. Pastilan, no? Kung ang mahimo niyo mga anak,
Mga libat sa parehas ni Laila. Hindi na kumidiyahan. Hindi sa tingali na matabo eh. Uy, ganito mo matagal ang panahon, Bimbo. Today, may kiniya ka. Magpatabang unya ko ni mo sa pagplano sa among kasal ni Laila, ha? Sure. Pero hangyo lang. Ako man ang pangasawa nun. Ayaw in taon binuangin si Laila, Binos? Promise, Bimbo. Human sa tong kasal, i-focus na ako ang tanan kong panahon kang Rexon. O sa umaabot na mong mga anak. Pero gusto rin yung may mong anak ni Rexon, Binos. Usa lang. Kagamay? Di ko gusto daghan ko kakompetensya sa panahon ni Rexon, Bimbo, uy. Gusto ko, ako lang ang 80% sa iyang time. Di na siya makatrabaho, anak. Ako, gusto ko, 5. Para aligre ang among pamilya ni Laila. 5. Manawag na lang kung daan o mutahi sa among boda sa kasal ni Laila, Bimbo. Pero, mo na itong sabot, ha? Paabotang hisgutan ka ni Rexon sa double wedding na to. Ayaw gid pag-una-una. Yes, Bimbo, promise. Ay, excited lagi kay ko sa magkasal ni Rexon, Bimbo. Hala pa, hala. Kada ko sa building din sa Manila pa, uy. Karon pa ka makaanhi. Ay, karon pagkitaon pa. Kung ako ni mo dadalhin ni, damong ko rin kini Manila para na ako. Karon, nakauban ako ni mo, Laila. Tanan gusto mo akong ihatag ni mo. Tungod kay... Tungod kay... Kayon sa pa? Tungod kay nausab na ang dagan sa kinabuhi sa tanan sa bahay. Tungod ni mo, Laila. Busa, kinahanglang usbon ko sa ang imong kinabuhi. Sige na naman. Isulti na ang nakapabuang mo. Isulti. Ay panagana. Abi ni mo, Noy. Huwag ko magtuo nga. Maingon ko ini. Paraw na. Kung bahin man bayot-bayot, imong ipabuhagay dong, inalang nag-isulti na ako kay di ko ganahan na mga bayot-bayot. Dili ni bahin o bayot-bayot, Noy, di ko eh. Kuman. Sa mga na. Sige. Ipabuhagay na. Kaya nag-aawp ang akong pananaw. Isulti. Tama yun na. Ayaw nag-inom. Sulti una ko sa imong problema. Lasa na ni. Ha? Anong nausap magpunoy, di ko eh. Hapit na mag-abot atong na. Magkalips-tulips. Gine. Urag sugo rin ni buwagay yung gibati ni mo niyo. Karkara na naman ka. Punaan na ako kuwang pangkarkara ko. Kung sabi. Abi ni mo, di ko Sige. Sulti na, sulti. Sulti. Sulti na yung good mo sa... Nag-abot na itong nakahasol sa una-una, Noy. Abi ni mo, Noy. Ako ba? Naunsa magyud ka. Ako ba? Ay, naunsa lagi taon ka. Ngano naman? Ha? Naunsa lagi taon ka. Ayaw taon ko patyas kahinam. Dumrikson. Murad miyakson rabag tuyo. Akong pananaw. Noy. Duda yung ko'y problema, Noy, di ko'y. Ay, lagi. Ibaw lagi ko nga doon na kay problema. Okay mo nang isumbong na ako. Sige. Pabuhagay na diya, pabuhagay na. Kaya ako kang tambagan. Abi ni mo dong Rexon, maayo kay kong manambag. Mao nga sulti dayon ko. Unsa kay imong problema? Kay sa ingon ni Ana, maibaw ay bungot sa iro. Ihakot naman ka dong Rexon. Wa pa ka ni ka makapabuhagay do?
Uy, nga nung mihagok na ka, uy! Hello, ma. Kinahanglang mangandam na gid mo, ma, ha? Kay kaslo na gid mi si Rexon hapit. Oh, lagi, ma. Makakita na gid mo sa inyong apo. Okay, sige. Bye. Nahibaw ko. Gusto lang kong isurprise ni Rexon bahin sa mong kasal. Ang pilit na akong kinahan. Ang idea nga double wedding. Kinahanglang ang akong beauty ang mulutawan ng adlawa. Dili mahimo nga malupigan ko slibat nga Layla. Hoy, Digoy. Naunsa ka diha? Lapad kayo na ako ko, ma'am. Resulta na sa inyong inom ni Rexon. Usab pa ka? Ang usa ay, tuwa sa sofa gawa sa loan, wa pa makasod sa kwarto. Ma'am, sorry nga nakainom ko. Na doon na magkuhi giapas akong pagpakikinom ni Dong Rexon. O gusto mo imong giapas, ha? Chika, ma'am. Chismis. Mauna akong giapas kabi ni Rexon. Chismis ay ang problema. Kay unsa man gyud ay inyong gipanagsultihan ni Rexon gabi, ha? Samtang nag-inom mo, Digoy? Bugat yun ko nung ang iyang problema, ma'am. Bugat. Unsa mong gyud kuno ning bugata? Tungod sa kabugat. Nakuyapan siya sa kahubo. O niyawan yun makapabuhagis problema. Mao nga, bila magyud ka adlaw sila sa Manila, si Layla o si Sir Luisito, ma'am. Aray. Labad sa kong... Subahan ko sa kong inom gabi, Ida. Sino'y Digoy mo to itong ako kainom gabi, Ay. Kinsap ka ning nuktok. Ay. Uya. Kinsam ni. Kinsabay. Naligo og pag-ilis, Rexon. Doon na kay bisita. Bisita, tita? Kinsa man? Ang imong uyap, si Venus. Unsa? Uy! Ganong niyam siya? Ang buti nyo. Waday na ni mo paanhiya. Doon naman ay dang kinumpra. Kinumpra? Lakaw na, pag-ilis. Ato ba nga si Venus? Kang gwapahan ni mo karong buntaga, Miss Venus. Nailagin ako, pagkanindot ni mo tanahon, bisag asang anggulo. Magtakilid ka, mura kag sa Miss Universe. Pagkanindot, magtalikod ka, musamot kanindot, wow! Lawas! Thank you, Nay Digoy. Kaya, agad. Abot yun sa itong oras. Happy yun kayo ang imong naong. May da ka pang lutuunon? Yes, Nay Digoy, para ni dinhi. Sige na. Dadanas kusina ka nang akong kinumprang pagkaon kay anhiman ko maniud to. Ha? Anhi ka man maniod to, Miss Venus? Hala, milagro! Ayaw na gud pagdaghag istorya diha Nay Digoy. Lakaw. Dadana ng mga lutoon ng sudan para karong paniod to. Mao ba? Venus! Iamlay ka. Oh, miduaw ko nimo, love. Naunsa naman ka? Wala makitawag-tawag na ako. Ay, nawa nga ko cellphone ay. Unsa? Nawa? Di man mo ka. Wala ko may nundum. Nagyukubay man eh. Miss Venus. Niya ba taon ka eh? Nagkakita ko sa inyong tinusikay. Ikaw, Gitoy Digoy. Nga na pa man kadiha, noy. Hadada na ng mga lutoon sa kusina ka. Paluto ni sa kusinera? Hayang ang masagdili, noy. Tinigulan ako, gida. Para dinhigid na. Mau ba na lang? Padayon mo tusik. Pagminyo mo. Ay, gato. Ay. Makalagot kita sa hinis Noy Digoy da. Dali, Venus. Ado ta sa luyo sa may swimming pool. Ado ta manglingkod. Ala, pa, kada ko guni hotel la. Kada ko sila suga.
Kaya walang matagak po, uy. No? Tagakanta. Relax lang, Layla. Ay, kini pa. Kuan, niyata sa, ako taga nun ha, niyata sa 5-star nga hotel pa, no? No. Sa ako nang giingon nimo, dadod taga sa tanang dapit nga ganahan ko nga mataakan nimo samtang buhi pa ko. Uy, nanasad ka, ana pa. Ayaw, ana, pagkasulti ha, uy. Mura nung kag na namilit, ana. Kinahanglang maanad ka nga manamilit yun ko matagkaroon ugod niya. Kay di na nako matagan kung asa na lang kukutob ining kalibutana. Busa kutob sa mahimo. Mag-enjoy tang duha. Ninot kini bahinas loyo no nga miting-mitingan, dali ba? Ani bitaw si Tito Luisito makiksulti sa iyang mga bisita sa una. Sa lagsik pa siya. Ani sila mag-inom? Unya, karon nga niya naman ta dinhi. Unsa may atong istoryahan? Kuan. Love, kinahanglan maghisgot ata sa tong ugma. Ha? Unya ta maghiskot ana, uy. Labad ang akong uron. Unsa? Og ganang naglabad man kuno ng imong ha? Asan? Nakainom gud ko gabi eh. Mao ba? Nga naman? Wa lang. Doon na lay problema. Og unsa man sa kuno ng problema ha? Ha, Rexon? Mahimo bang sultihan ko nimo, ana? Ayun na lang, Venus. Dili maayo nga maapil ka sa akong mga kahasol. Tuod. Maayo kay wa din si Tito Luisito. Kung manatog kaon ka nun, manglakaw ta, Rexon. Ha? Sige. Taod-taod dasan nga wa ta makasuroy da. Ay, salamat. Ay, nabalik na gid ka na ako, Rexon. Pa. Mamalon kayo ng restaurant, no? Oo. Taan pa ko. Kaya mura kong makakinto din, kay mauwawan niya ka na ako pa. Layla, dili may tabong mubati kung kauaw nimo. Tay papa, hay naman to si Jima pa, ang imong nurse. Ako na siya gipauna sa hotel. Adto na siya mukaon sa restaurant dito. Kining pa. Kuan, naabay ako nabantayan ni mo ay. Unsa man na, Layla? Mura lagi kag nalagsik. Ha? Mayon ta pa no? Kung madayon na lang nga, lagsik na lang dyan ka kanunay. Traidor ang akong sakit, Layla. Anytime, mahimong mamatay ko. Niya lang atong gipaabot. Ay, babay? Kinsa man na siya pa? Siya si Dr. Beltran, ang imong doktor. Akong doktor? Ako? Siya ang imong doktor. Dr. Beltran, siya ang akong anak, si Layla. Hello, Layla. Hindi ka na mong mahisgutan sa imong amahan. Ha? Mga uno na ta, doktor. Una pa sa itong kasabutan. Love, tulo naman kabutilya ang nainom ni mo, oy. Pero ako pagkikisulti na ako. Ha? Isulti? Oh, God! Nag-date good ta. Angay lang nga, magsulti-sulti kita. Pero ikaw, hilo mo naman nun kay kaanga, nagsigig inom din, ha? Huwag tayo ang isultihan, Venus. Onsa? O si Wa? Huwag kay gusto isulti na ako karon? Waman. Onsa? Pero, love. Venus, enjoy na lang sa pag-inom diha, okay? Kuan, good.
naglain pa magbunding akong oron. Ako na ning imnan. Pero, importante nga, magsulti-sulti ta karon, magplano. Unsa may ito planuhon? Ha? Venus? Ang imong plano. Kinahanglan mo sulti ka na kung si mo mga plano, Rexon. Wa pa mo ko'y plano, Venus. Unsa? Nakaligot gud si Rexon of Venus, da. Pasagdi lang una na sila, ma'am. Dagko naman ang kabaw. Kabaw na sila, unsa ang angay buhaton, kung dili angay buhaton. Pero digoy. Ngano, ma'am Tere? Kuan digoy. Si Rexon ba? Ngano man si Rexon, ma'am Tere? Sulti ko sa mga nakahasol sa imong nahuna. Kay andam ko mohatag og kahupayan yan. Si Rexon digoy. Dako na gyud kaayong iyang kausaban. Bitaw, ma'am, no? Sa una, nagkiat lang ang naong, magsilag tingsi ang si Venus. Pero karon, nausak. Seryoso na gyud siya, Dikoy. Og saputon. Naunsa ka na siya ba, no? Wa ba ka na siya maparok, no? Digoy, tabangi ko. Bisan unsa yung patabangan ka na ako, ma'am. Ako, di kang tabangan. Ingon taka-anak ka, mahal. Onsa? Kuan. Mahal kita ka, ma'am. Kamutanan. Ikaw, si Sir Luisito, si Rexon, mga mahal ta mo. Mao ba? Yes. Salamat, Dikoy, ha? Kaiga. Kinsa iga? Ikaw, good ma'am. Ikaw ka, may asing pagiday ka. Ay, rako kabuang Dikoy. Inood. Sus ka nindot. Inood yun, ma'am. Pero ganahan ko sa imong kaiga, ma'am. Kay refine. Parang refined sugar. Tino kayo ba? Mao ba, Dikoy? Oo. Oo niya. Tabangan ko ni mo ni Rexon. Oh, yes. Unsa may imong patabangan ako bahin ni Rexon? Kinahanglang mahibaw ko kung unsa iyang problema. Mamauli ta, Venus. Unsa? Mamauli? Wa pa gani ka masulti na kung si mo gustong isulti? Wala lagi ko gustong isulti ni mo, Venus. Naunsa man ka? May gusto kang isulti? O kinahanglang isulti na nimo nako karon, Rexon? Ha? Pero, nga nung may abot mo na si mong hunahuna nga, doon ako'y gustong isulti ni mo. Kay misakot naman ka nga mag-date dinis gawas. Venus, normal naman ang makig-date ko ni mo. Kay, uyab ko ta, di ba? Sige na. Mamaulit ta. Kay misabot og kalabad ang kong uda. Daghan pa kong hunahunaon. Unsa man na, ha, Rexon? Dili mahimong isulti ni mo. Busa, dali na. Mamaulit nita. Unsa? Huwag yun misulti si Rexon mo sa mga kasabutan nga double wedding? Kami si Layla o kamusab si Rexon? Wa lagi. Wa mo gani ko siya plano? Basin og. I-surprise ka niya anang kasala, Venus. Wata na lang. Pero Bimbo, mura na magkukog mamatay sa kahinam diri. Excited na kay ko nga magplano sa mong kasal. Sa akong boda. Ay, lagi. Naibaw ko excited ka. Pero, di mahimong mangisog ka sa pagsulti niya. Og, magpangutanan niya bayan sa double wedding nga among gihiskutan. Makalagot ba yan? Tita? Wa ba'y balita sila si Tito Luisito sa Manila? Ha? Naunsa ka, tita? Misigam ko ng imong mata nga. Nagtutok na ko. Kuan? Naunsa ka, tita? Nganong kalit mo kang mipahiyom diha? Kuan? Nalipay lang kung namati ni mga
Concern ka na sa balita bahin sa imong Tito Luisito, Rexon. Aw, natural lang na, tita. Sayagod ang nautangan ako sa tanan. Mao nga mahadlo ko nga maghuna-huna nga dunay daotang mahitabo niya. O si Laila? Ha? Nga naman si Laila, tita? Oh, dili ka ba rin mabalaka nga may mahitabo kang Laila? Na, bagsig ito bayan na, tita, eh. Mabuhi na to, bisan asa ni mo ibutang. Bagatog naong. Mao nga, dili to ang kabalakan. Pero, kanus ama sila mamauli, tita? Bimbo? Oh, Maglaruhay ko na tabi. Venus? Isapot ka? Naglagot na ko ni Rexon. Kabilan ako mo to silang bahay, pero wapag ko ni Hisgot bahin sa mong kasal. Sa double wedding. Unsa? Og dili na ako makapaabot pagdugay. Kinahanglan mabati na akong gikan sa bakba ni Rexon nga magpakasal na siya nako. Pero, basin og surprise lang yung kaniya, Venus. Basin bag, nagpaabot pa siya nga. Mabalik sila si Tito Luisito din eh. Mao ka ha? Venus, ayaw unhi si Rexon. Kaya basin unyag, maglagot na noon siya nga. Ang yung surpresa, imong barawon. Na. Pero, excited na magukong manabi nga kaslo na si Rexon. Well, hindi mo na decision, Venus. Kamu may uyab. Kamu gina magsulti, bahin anak. Makalagot mong galing paabot ang balita nga dugay kaayo eh. Murag kabuhiaw na gitaan ni. Relax lang, good Venus. Mo na ng obligasyon, si Rexon. Kaya ako, focus ko ni Laila. Unsa magin ang gibati nimo ni Laila? Gugma na gid na? Magugma man eh, umaon sa. Ako na ni Venus. Nagkasabot ka. Bimbo. Ready ka na ba, Laila? Ala, uy. Doktora, kanang ikulbaan mo kung maayo, uy. Huwag mo ko kasuway pa, Doktor God, sukat sa bata pa ko. Ayaw ka balaka. Buhaton ko ang tanan nga ma-perfect ang akong pag-opera sa imong mata. Naunsa man ka, Laila. Nagluspad man kag maayo. Ay, ingani di ko kulbaan ko, Doktora, uy. Kulbaan di ko, Ayaw promise. kulba-kulba diha. Nahibaw ko nga excited ka sa mamahimong resulta sa himuon kong pag-opera sa imong mga mata. Pero, makaayo kanina ko, Doktora. Laila, daghan na kaayo kog naoperahan. Og ang tanan, malipayo na kaayo karon. Mao ba? Himuon kong normal ang imong kinabuhi, Laila. Og dili ka na tawgon og Laila libat. Hey, sige. Sige, go. Go. Ready na ka? Ready na ki, Doktora. Digay. Nag-iinis mo ka? Doon na kayo lakaw? Ay, yes, dong. Yes. Ha? Magsugat na kanila ni Tito Luisito sa airport? Ano? Dili pa, dong. Aw. Kanos naman gudi sila mamauli si Tito, noy? Dong Rexon, murag na bali na matingali ni. Ikaw man unta ang angay nga may bawo kung kanosa sila mamauli, kay ikaw good ang dool nila. Pero, yun na. Nganong na-interest man ka? Waman. Kuan lang, kanang... Gimingaw kang Laila? Unsa? Ano ko tang mingawon ko ni Laila Libat, ha? Mingon magud na sila dong ang imong kaaway mahimo nimong suod madugay. Di na mahitabo no Digoy. Mao ba? Bawo ko dong, pero masad din na lang na si Laila dong. Kay kung maminyo na sila si Bimbo, ha? Di mani, kung maminyo na sila si Bimbo, mawa naman siya dinis, bay. Kana. Bay! Oh. Niyan ang imong amigo. Baksi una ko, baksi. Bay, nakakunta ka sa Manila ni Tito Luisito? Wabi mo. Ay, di mahimo nga manawag ko ni Tito. Siya gud ang manawag na mo. Pero, di naman ako makontak si Laila. Unsa?
3 semana na nila ron sa Manila. Wa magibalita nila. Ha? Mangutan ako ni tita. Basin kun may kontak ni Tito o mihatag o instruction. Wa may tawagi ka ni Luisito sa Manila, Rexon. Bimbo. Kontakag usab si Layla, Bimbo. Na, nagikadlap kong kinuntak ni Layla. Pero di yun siya makontak. Akong suwayan og kontak si Luisito. Sige kuno tita. Aron mahibawat na kung naunsa na sila dito. Bitaw, tita. Kadiyot lang. Akong tawagan si Luisito. Dili na ni mahimo. Dili na sa makontak si Rexon. Noon sa naggiling tawhana. Huwag mong siya musulti siyang plano bahin sa double wedding. Kinahanglan maklaro ni nako karon. Dili sa makontak si Luisito. Noon sa mga sila sa Manila. Ang nurse, tita. Kontaka ko ang nurse. Dili sa makontak ang nurse. Uy, kakuyaw ko din eh. Wa kay dautag na hitabon lang ni Tito Luisito ug Layla sa Manila. Ayaw mo kabalaka. Manawag kong balik ni Luisito. Sige, tita. Ayaw paghunong ha kung dili ni mo makontak si Tito. Kakulba sa din pagkitabo ako eh. Nangusap ka sila dito. Tita, kontaka ko na si Layla. Rexon, kalma lang. Naunsa ka ba matarantar masabtan ni mo? Concern na lagi ka ni Layla, Rexon. Ha? Si Tito nga akong gikabalakan, Bimbo. Hello, guys! Venus. Oh, nga rin nagtapok mo mong tanan din, he. Na may kisabutan? Oh, well, nagsige may kontak ni Luisito sa Manila. Pero dili gyud sila motubag. Oh, busy tingali sila glaglaag. Dili mo na ang utok ni Tito Luisito, Venus. Iyon na. Ngano ni ama ka? Ni ako, aron sabutan ng atong kasal. Unsa? Mag-double wedding man ta nila ni Bimbo, dili ba? Rexon? Kitsay misulti mo na. Kabay, saan gug kulit magkani si Venus? Og happy ko nga mao ka lang nahuna-hunaan ni mo, Rexon. Nga mudungan ta silang kasal ni Layla og Bimbo. Bitaw bay, may tingaling sabutan na to ang atong kasal. Samtang, wa pa sila si Layla. Sunod ako sa gawas, Venus. Nasuko to siya? Unsa man ka, Rexon? Mura man kag nabadshot. Venus, wala ko makauyon sa gibuhat ni Bimbo. Nga misulti ni mo bahin sa kasal. Akong sa ang tanan. Ganahan naman gud ko nga makasal na gud ta, Rexon. Excited ako nga makabaton tag-anak. Happy kay ko nga magpakasal na sabta. Mao nga ni ako. Gusto ko nga masabutan na natong atong kasal. Dili parang panahon. O gano'n dili pa man panahon? Magpakasal na sila si Bimbo ug Layla? O nya mo ingon ka nga dili paron panahon? Rexon, dugay na kung gusto nga magminyo ta. Magbaton tag-anak. Og mao na ni. Mao na ni ang hustong panahon. Busa kinahanglang sabutan na natong tulong atong double wedding. Ako nagitawagan ako mga ginikanan. Og moanhin na sila. Unsa? Mao na ka na akong hukom, Rexon. Magminyo na ta. Unya na kita maghiskot, ana. Dali na. Malakaw ta. No! Unya na Makisabot pa ko ni Bimbo. Unya na lagi na. Mamiya na ta din eh. Dali! Aray! Naon sa to si Rexon na mura manugbuang ni Padagan sa kanan. Ambot. Kalit man lang niyang gida si Venus. Tita? Di ay lain buwang. Tita, ahay na sila si Rexon. To nanglakaw man. Ay, ay nako. Pinakog, magsabot mi sa double wedding na mo. Na mo na gitawag nga wairaro. Si Wairaro, di ko eh. Why klaro ang plano ni Rexon? Pero nakipaglakaw man ka, Rexon, ha? Naunsa na magyud ka?
May problema ko, Venus. Busa, dili unta maghiskot o gasal. Pero imo ning idea nga magminyo ta, di ba? Mo na sulti ni Bimbo. Nakalitan lang ko. Pero, ang tinuod, dili pa ko ganang magminyo ta. Dili na mahimo. Ganun dili man mahimo, ha? Venus? Ako ang lalaki. Angay gani unta nga, magpaabot ka nga, mo-propose ko nimo. Pero imo na ning gihisgutan. Nausab lagi ang ako huna-huna. Dili pa ko magminyo. Nakasabot ka, Venus? Lordson! Mulakaw lang sab ko, tita. Malago naman kayo mahimo din, kay. Nang lakaw mo sila si Rexon o si Venus. Ay na, ikaw nalay sabot niya to, Rexon, Bimbo. Sige, tita. Ready, Goy? Alis ako, Roy. Do. Oh. Hey. O nga, nag-disrection. Ha? Mo-action naging kalibog, ma'am. Libog din. Oh, di ko'y. Naunsa man ka siya. Miyang kung nalagi siya, nga doon na siya problema. Pero bisag iunsa na kong pasakay, di man mo sakay. Di gimusulti kung unsay nakapapugat siyang dughan. Nagduda kung gikaon na gyud siya maayos yung pagpangigi ni Laila, di ko'y. Aha. Tungod kay naingon siya ni Ana, sukad lang nga miabot si Laila din eh. Oo, usasad na. Oh, si Luisito kining nanawag. Oh. Hello, Luisito. Teresita, mamauli na mi si Laila. Magpasugat binitigoy ug maasabuntang. 9:30 ang among flight ni Laila. Oh. Ha? Unsa ba kay mahitabo karon nga mamauli naman sila si Laila ug Luisito? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa mga sumpay ning sugilanon. Laila, libat, dalit kaninyo sa RMN Drama.